The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." We have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. All this is from God, who reconciled us to himself through Christ, and gave us the ministry of reconciliation. That God was reconciling the world to himself in Christ, not counting men's sins against them, and he has committed to us the message of reconciliation. We are therefore Christ's ambassadors, as though God were making his appeal through us. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. God made him, the Lord Jesus Christ, who had no sin, to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God. My people are destroyed for lack of knowledge. That's according to Hosea chapter 4, verse 6. I give them eternal life, and they will never perish. No one will snatch them from my hand. The Lord is my helper, and I will not be afraid. What can man do to me? For all who are led by the Spirit of God are the sons of God. Whoever is not with me is against me, and whoever does not gather with me scatters. All things are possible for the one who believes. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa atong kaugalingon. Let us examine ourselves kung napabatay mga sala nga wala nato isugid, ikumpisal, gikinahanglan kanag atong ikumpisal, pinagis paggamit sa 1 John 1:9, the recovery technique or the rebound technique. So, ang 1 John 1:9 nagaingon man, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo dili pa magtotoo, wala pa kalwasan, gidapit ka, giawhag ka sa paggamit niya ng imong free will, sa paghimo sa labing manungdanong desisyon nga imong mabuhat.
in your entire life. The most important decision, the decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Busa sa hilom, mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Heavenly Father, we thank you once again for this new day nga diin mo kami lugwayan ang among kinabuhi. Nagpaila kini o Diyos nga ang among kinabuhi. Wa pa man mahuman, kay ana pa man kami sa imong grasya nga nagalihok. Mahinungdan nga kami buhi pa, imo pa kami gipabuhi, pa ginhawa pa, o askil pa mong panglawas, o na pa kami kalantip sa among pangunahuna. Kining tanan grasya. Gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy. Salamat ni ining tanan o Diyos, bisan pa nining among Bible study through the YouTube, ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Ubani kami o Diyos, pinagi sa pagtudlo kanamo sa Espiritu Santo nining higayuna sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. May adlaw sa tanan na niyanusab kita sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. The Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Padayon kita kay kining atong tuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw mangyod. Taon na kita nini mo kapin na sa 2 ka tuig ning atong pagpadayon ini. 2 years and a half. So just keep on hanging in there. Padayon kita mientras wala pa kita kuha sa Dios sa iyang padangat na sa rapture or physical death, whatever comes first. So kini atong gibuhat in preparation for our eternal life nga atong pakiguban na sa Dios dito sa eternidad. So samtang niya pagkita dinhi ni ining gitawag nila og Valley of Tears, mao na nga kita nagapadayon sa pagpahimulos sa pagkat-on sa mga kamatuoran nga mao'y atong magamit sa atong pagkinabuhi nga Kristohanon. Aniya pagkita nining atong tun-anan nga giuluhan og mga suliran sa kinabuhi. Problems in life. Unas tanan ang mga problema dili gyud kalikayan samtang aniya pagkita niining kalibutana. Mao nga kung ikaw anay mga suliran, congratulations, that means buhi ka pa. Mao ka na nga kung giingon nimo nga sa among kanhi nga gitrabahuan mo kana ang gimarka ditong spultahan nga, do you have problems? Well, congratulations, that means you are still alive. Tinod, mientras niya pakita ni ining walog sa mga luha, Valley of Tears, ni ining kalibutan nga gidumala ni Satanas, na gyoy mga suliran. Now we have to learn the solutions to those problems. That's why kini atong pagbuhat, kini ang pagtuon, pagkat-on sa mga solusyon sa mga suliran nga mo abot sa atong kinabuhi. You see? And it's a matter of choice mo. Tuo ka ba nini, mo dawat ka ba nini, o di imuha ka na. So, that's why sa balaang kasulatan, kita mga magtutuo, kaning manduan, dili ta mo kanang likay or choose not to have problems, meaning denying problems. We cannot. Kaya moabot man gyud ning mga suliran. It's important to know, therefore, the general concept of problems. Mao ni atong gipang tuki
bahin niini. Okay, padayon ta sa atong paghisgot niini nga diin kita mo hunong sa atong pagtuon kagahapon. Okay. We should always remember as believers the following human problem-solving devices. Kaya kung dili ka mo gamit sa mga solusyon nga gihatag sa Dios, solusyon sa atong mga suliran, then you have no other recourse kung dili mo gamit kasi imuha nga tawhanon nga nasayo na ta nga kung ang tawhanong mga solusyon mo gamiton, dili mo na mo tinuod nga solusyon. Kaya it will always fail. Human as we are. Human beings. So mo na nga, mo ni imong gamiton. Denial, mo ni nag-una. And then repression, o niya ang projection. Mo, gini ang imong gamiton. Wa kay lain. Kay nagpabilin ka mang way pagpanumbaling, way gana, way gugma, way kainit, way tinguha mo, tubo ang imong kalag, mo na. Kini gyoy alternative nimo, denial. Ay imong kanang likay o paglimod mo kana unya ang repression mo ng pagkalimot sa kanang paglubong sa kalimot, repression mo ra man na imong mahimo imong ilubong kunuhay sa kalimot niya. Ang projection ang imong kanang pagpahid ni ngadto sa ubang tao, mao ra gyud na imong magamit. Na you see, ang usa ka magtotoo nga magatuon sa pulong sa Dios apan dili niya galingon, dili niya tuuhan, ato na lang gamiton kanang tuuhan, di niya tuuhan og dawaton kanang iyang nakatunan nga pulong sa Dios, cannot live the spiritual life. Gihapon dili gihapon kana niya magamit. Kaya academic ra man tong iyang nakatunan. He is only carnal, then unsa may sangkuan niya na kung dili siya mag-usab siyang kaugalingon, magpabilin diha sa iyang perpetual carnality, then he becomes reversionistic. Iba naman ka kung sibot-pasabot ni reversionism. Kini kung reversionism nga itong gigamit sa atong pagtuon ini. Kaya kini atong pagtuon sa pulong sa Dios is the doctrinal kind. Okay? Ang sabot-pasabot. Ang atong pagtuon sa pulong sa Dios, basihan na gyud ang Biblia. Mao ra gyud. Doktrina. Kaya maghisgot ang doktrina, kana may puy ubang mga tao kung murag prejudice sila nining pulong nga doktrina. Ingon nga ning doktrina, may hala, doktrina naman ang ilang gihisgutan. Kuyawan sila. Murag makurat sila nining pulong nga doktrina. Wa sila kay bao nga pulong nga doktrina, ang pasabot ang pulong sa Dios. Ang kamatuoran, mao man na. Mao na nga atong matang sa pagtuon sa pulong sa Dios is doctrinal kind of Bible study. Okay? So mao na nga sa akong ginaingon nimo nga ang usa ka magtotoo nga nagpadayon las paglunang sa kasalanan ug sa iyang kahimtang nga karnal, ang tendency gyud mo may laing kapaingnon siya, mahimo siyang reversionist. Kaning word laging reversionist, mao ni ang lain nga kanang terminology ang kasagaran god ang ipanggamit sa mga evangelical groups, mao nang backsliding. Diba? Nakadungog ka na niya na. Backsliding, mao na ilang common nga term nga ilang gigamit. Kana bang magtotoo nga nagpatuyang na lang sa iyang kahimta nga karnal, nga mibiya na siya sa kamaturan, kay nahamutang na siya og apostate.
gikan ka ng pulong nga apostate, gikan ka ng pulong nga apostasy. O naibaw naman ka kung sibot pasabot sa apostasy. Niya kita ni ining age of apostasy. Gawas nga kining age of the church. Age of apostasy, abot pasabot sa apostasy, people are departing from the truth. Nagkalayo na sa kamatuoran. So kanang usa ka magtotoo nga nagkalayo na siya sa kamatuoran, hikling na siya niya na wala na siya ipagpanumbaling, gibiyaan na niya, mo nang gitawag siya reversionist. Gikas pagkarnal, mo sangpot nga to sa pagka-reversionista o sa giingon sa uban nga backslider. Okay? So ang usa ka gnosis believer, unsa man ning gnosis believer? Gnosis kanang magtotoo nga nagtuon kuno hay pulong sa Dios apan wa niya tuuhi. Okay? Wa niya dawata ang iyang nakatunan, iyang gitunan ug nakatunan nga mga pulong sa Dios. He is a gnosis believer lang. O kining gnosis believer sa kunang ginaingon kagahapon is hypersensitive. Sa sabot sa hypersensitive, kanang pikon, dali ra siyang kanang mabikil, ya, biklonon, mo naiingon sa Visayan sinultihan. So a gnosis believer is hypersensitive, kanang hypersensitive, self-righteous. Ano sa ibot pasabot sa self-righteous? Matarong sa kaugalingon. O usa siya sa namutang o evil person. Dautan. Sa tubangan sa Diyos, he is an evil person. Now, mauna nga siya magkinabuhi na diha sa suhod sa gitawag og cosmic systems. Cosmic. CD1 o CD2. Unsa man ning CD1? Cosmic Dynasphere 1, which is unsa? Arrogance complex. O ang CD2, kuan na siya, tabok-tabok lang siya niya na. CD1, CD2, magtapon-tapon na lang siya diha. CD2 is hatred complex. Now, sanglit, karnal naman siya, he will be committing the common personal sins. Magabuhat ra gyud siya sa mga sala sa unahuna, sala sa dila, sala nga makita, sala nga sa buhat. Okay? Mao ra gyud ang iyang buhaton. And he becomes miserable. He is a miserable person. Mao na nga si Satanas lukso-lukso na sa kalipay siya abitani, naghanami. Okay? Kaya mao lagi ng prinsipyo nga misery loves company. Mao na'y ganahan ni Satanas. Kaya the most miserable creature man ni si Satanas, mao na buot po siya mangduhig na siya. Kanang, I think that's right, Visayan word, mangduhig, kanang mangangin, marana mga synonym, mangangin o daghan as many as possible. Kay muna kini si Satanas, the most miserable creature, buot siya nga miserable ang mga magtotoo. Na muna ang magtotoo nga negatibo o ay pagtuon sa pulong sa Dios, tingali nagtuon pero o man siya mutuo, he becomes miserable gyapon. He is only a product of his decision. He is totally divorced from reality sa kinabuhi. Okay? Now, he is so preoccupied with himself. Siya ra gyud gihuna-una, iyang kaugalingon na gyud. Ako, mine, I, unsa pa, myself. He is preoccupied with himself. He only uses human
problem-solving devices when he is confronted with any problem in life. Kay ibaw ka, ang sagad nga mga sala nga buhaton sa magtotoo, ang hinungdan nini mao ang iyang kanang pagka-negatibo lagi. Unya padayon na siya sa iyang paglunang sa mga kasalanan, karnal na siya, o kanang iyang gipangbuhat, emotional sins, wa siya pulong sa Dios, zero balance, why sod ang iyang mentality. Thus, sa diha nga moabot ng mga suliran, mao na ang iyang gamiton, denial, repression, projection. Kanya magsige. In short, that believer only uses the human solution. Tawhanon lagi yung mga solusyon ang iyang gamiton. O man siya magamit nga solusyon nga iya sa Dios. Dili, wag yun siya kanakasulbaran. Ang grabe pag yun, nga dayo na siya ingog nga no maning ingon man ko sa Dios niini nga no gitugot man sa Dios nako. Why did God let this happen to me? You see, natuwa na. Tiya mo na unsa ka grabe ka na iyang basulon ang Dios nga wala bagyo labot ang Dios sa iyang mga dautang mga desisyon, mao man ni nakahangin. So you can see how miserable a carnal believer. Kay kini siya is divorced from the reality in life. Kini siya produktor gyud sa iyang kaugalingong desisyon. Hinumdumi gyud kanunay nga ang usa ka magtotoo nga negatibo, maniging sa English og negative, lethargic, recalcitrant ngadto sa pagtuon sa pulong og pagkatuon sa pulong sa Dios, he's never able to execute his spiritual life. Bisag unsaon gyud niya dili. Di gyud siya makatuman. Ay, in the first place, tuwa man siya sa gawas. O man siya dito sa sod sa iyang royal palace nga mao ang protocol plan of God, the operational divine atmosphere. O man siya dito sa sod. Nga mao ra man dapit nga diin ang usa ka magtotoo maka-execute sa iyang espirituhanong kinabuhi. Kaya binimo duha ka mga hinungdan ngano nga ang usa ka magtotoo kanang isalikway. Numdum ka? We have touched on this, being rejected. Kay kung na ay rejecti na apoy, rejector. Now, kining maong magtotoo nga atong gisgutan nga gi-reject, gisalikway sa iyang mga kanang mga higala, iyang mga hinigugma, di na siya tagdon. Now, nga naman, unsa mahinungdan nga gisugdan man ni siya sa likway, o naman tagda. O sa karason ini, he's not growing in doctrine. Siguro magyud nga wa man siya magtubo diya sa pulong sa Dios. Kunya ikaduha, ubos sa gitawag og law of kanang responsibility. Law of responsibility. He is disciplined tungod sa iyang mga sayop nga mga desisyon. Kaya mo bitatangingon nato, when we sow the wind, we reap the whirlwind. Now, hinumdumi yun, kining walo ka mga kanang hugna ba ni? Unsa may stages? 8 stages of reversionism. Hinumdum ka ba ba? Reaction, destruction, frantic search for happiness, operation boomerang, emotional revolt of the soul, locked in negative volition, blackout of the soul, scar tissue of the soul, o
Ang ikawalo, reverse process reversionism. So, bantay yun. Watch out niining pitfall. Okay, can you afford to be a victim of niining occupational hazard sa imong pagka-Kristohanon? Occupational hazard man eh. Now, ang usa ka negatibo nga magtutuo-tuod, anaa niining musunod nga posible nga personalidad. Personality ha, itong isgutan. Number one, maybe he is a manipulator. Sa in English, gingon man ni con artist. But pasabot niya na nga, na ipagkahilig niya mo maniubra. Mao na itawag kong manipulator, con artist. Personality na. Tingali, hysterical personality. Ano sa maning hysterical personality? Kanibang short-lived nga kanyang madasigon, enthusiasm. Mao na itawag kong hysterical personality. O niya, lain ba yun na itawag kong histrionic personality. Ano sa maning histrionic personality? Kanibang popular man eh. Kanibang giingon nila OA. Ano siya may pasabot? Overacting ba? Ang uban mo, tawag nila ni aktoron. Histrionic man God. Mo na yung aktoron. Mga personality ni. Ihimplo lang na. Sa iyang pagka-negatibo nga magtotoo na siya ni possible personal kind of personality. Okay. Mubalik ta dito sa punto bahin sa rejection. Okay. Suliran magining rejection kining pag salikway nga isalikway ka. Now, once you are a victim of rejection, mabiktima ka or you are being rejected, gisalikway ka nagi, wala nakatagda, tanawa, tutuki. Take a good look at your spiritual status. Ask yourself, pangutan na imong kaugalingon, na ba ko sa sud sa akong operational dividend sphere or tuwas gawas? Kay, kung tuwa ka gawas sa imong tukma nga dapit nga puloy-anan, na it's a mental attitude ha? Kung tuwa ka sa gawas niini, gamit dayon sa una nga problem-solving device. Na kung ikaw when you pick up the pieces sa imong kinabuhing nagka-bungkag na, nagkagulihang na, pick them up. Bangon. Unya, gamita dayon ang unang problem-solving device. Unsa man? Unang problem-solving device nga gisangkap sa Diyos ka nato, mga magtotoo. Rebound. 1 John 1:9 dayon. Maura na. Iya maning grasya ang gihatag sa Diyos ka nato. Gisangkap ka nato. Aron kita makabalik. Sabot ka? Kay, ang pagka-spiritual God, duha ra mo ka klaseng kahimtang sa magtotoo, spiritual or carnal. Ba na ta, klaro na kayo. Makarnal ta sa panahon nga kita makabuhat og sala og di nato na isugid kanang mga sala. Mahugtas pagkakarnal. Kung neba nakagunsa ning kahimtang nga pagkakarnal, kanang you will be under God's discipline kung dili nimo na hinganlan. You see? Nakita nimo how critical the Christian life is. Dili dua-dua oy. Dili nimo na kanang ino na to nga you cannot fool God. Wa ra ba matog ang Dios? Wa kanunay siyang mata. Okay? He is omniscient, He is omnipresent. Sayod sa tanan. Bisa sa imong mga suliran. So,
It's either a believer is carnal or spiritual. Kung carnal siya, under the discipline sa Dios. Apan gitakaan gihapon kanang paagi sa Dios, grasya gihapon nga siya makabalik through rebound. You see? Dili kay hopeless ang imong kaimtang. Na God has prepared everything, ang paglaom, pagsalig, pagtuo ngadto kaniya. Buot man na kabubuton man sa Dios nga magmadinaugon ka. Dili ka madinaugon ka kung ikaw positibo ngadto sa iyang pulong. O di lang kay positibo kundi bukal-bukal ang imong pagtagad ngadto pagtuon sa pulong sa Dios. It is boiling hot. So, kung you are negative, then makarnal ka. But if you're positive, you become spiritual. You see, spirituality is absolute. Either you're inside the divine sphere or outside of it. Okay? Just as life and death are mutually exclusive, so are spirituality and carnality. They are mutually exclusive. Ang usa ka magtutuo nga nagapuyo diya sulod sa operational divine dynasty, mo tubag, dili kay mo kanang sinta, mo react. See? Dili siya mo sinta ngadto sa rejection. Pagsalikway niya, gisalikway naman siya agad. Dili siya mo react, mo respond lang siya base sa unsay ana sa sulod siyang mentality. Ginamit ang pulong sa Dios nga what is the pertinent doctrine nga he has to use? Impersonal love. Kita di mo? Unsa may pasabot sa impersonal love? You're free from any mental attitude sin. Mo na impersonal love. So, yan ang pagi you become a winner believer. Apan, kung ikaw kanang negatibo sa mga kapuyo, natural, at turag yung kapuyo sa CD1, CD2, okay? Cosmic Dynasphere 1, Cosmic Dynasphere 2. O kini siya mo react dayon, dali na siya mo sinta. Dili mo respond ngadto sa rejection niya. Inubanan pag yung mga sala sa una-una, mental attitude sins. So, unsa may tampo niya? Unsa may dangatan niya? He becomes a loser. Loser believer. Now, can you afford to become so as a loser believer? Now, ang rejection, by the way, is part of your testing. Bahin kini sa pagsuway. Gisuwayan ka kung kanang naanay mo sa likway nimo, hindi na mo tagad nimo. That is part of your testing. So you can utilize nga imong gamiton ang doctrinal rational nga pertinent yan ang maong matang sa pagsuway. Apan ang rejection sometimes can be a kind of discipline for you. That is if you are unsa carnal. So unsa may mong buhaton? What should you do? Evaluate yourself. Paghimo pagtasal diha sa imong kaugalingon. Where are you residing? DD ba or sa CDs? CDs duha magot, CD1 o CD2. Now, if you are in carnality, use right away the first problem-solving device. Rebound and keep moving. Ayaw kahunong. Padayon. Inumdong ka ba sa agenda of rebound? Name your sins. Sunod. Forget your sins. Sunod. Isolate your sins. Kaupat. Keep moving.
Ayaw hunong niya ng tulo. Kinahanglan musunod ka nining anong maong agenda. Name your sins. Hinganli. Admitihe ang kunang nagasa kaniya na. Name, forget, kalimti. Katong imong nabuhat ng masala. Sunod, pagkalimot, isolate. Ikanang pahilayo na. Isolate. Mura ba na binisaya, matong kanang magamit. Anso mga laom-laom pang mga binisayang isolate. Gilikay nimo ba, gipalayo nimo sa laing dapit, layong dapit. Isolate. And then sunod, keep moving, padayon sa pagtuon, pagtuo, pagdawat, paggamit sa pulong sa Diyos. So, when you evaluate yourself, kinahanglan objective ka ng imong pag-evaluate, not subjective, ha? Diferensya pa na. If a rejection is justifiable, meaning ikaw mo'y sadan, so you deserve to be rejected, then that is your opportunity na karon to straighten out, to sort out your flaws, imong mga kapakyasan, kaluyahon, then be right again with God. Padayon. Bangon. Ayaw pagpatuyang nalag kanang katumba diha dili. Ayaw. In short, you need to apply the doctrine of grace orientation. Unsay bot pasambot ng grace orientation. To be humble. Na ikaw paubsanon ngadto sa otoridad nga maong pulong sa Dios. Now, sa diha nga ikaw sa likway, bahin sa mong kinabuhi, once you are rejected in life, himo og pagtasali mo kang galingon. Self-evaluate yourself right away. Then, apply the right problem-solving device. Hinumdumi. Our objective in our spiritual life, unsa? Mao ang pagkabot sa gitawag area of spiritual adulthood. Mao na itong tumong nga makabot. By the way, there are two kinds of rejection to. The following are the objects of rejection. You yourself, mao ni una. Ikadua, your loved ones, very, very close to you. Okay? Mao ni mga objects of rejection. That is why kitang mga magtotoo, magpasalamat ta sa Diyos for everything that happens to our life. Ngano man? Nagkapasalamat ka ba? Kung naan ay mga mga pag-us-os sa kinabuhi, kanang demosyon ba? O niya, murag naanay mga pagpiit. Okay? Now, inara ba sa pulong sa Diyos nga magpasalamat tas tanan? Give thanks in everything. Ma-prosperity ba na? Ma-adversity ba na? Kauswagan ba na? O kapildihan ba? Pasalamat ang Diyos, anak. Ano man? Tungod kay we have the pertinent doctrines, the spiritual assets to use to be able to deal and handle any situation in life. Prosperity ba na o adversity? That is how to be an invisible hero. Mao ka na ang paagi nga gisangkap sa Dios kanato. That is how to be a winner believer. Kung mao nga how to glorify God in our body. Okay? So ato ra kong reviewon kadtong pito ka mga categories of categorical problems. Nag-una, distraction from self and others. Pagkalinga. Because of us. Tungkol sa itong pagka mapaytason,
because of others po. Now, ikaduha mao na ang kahadlok o uban pang mga emosyonal nga problema. Pagbati ba? Ni ikatulo mo na ng rejection. Pagsalikway ganimo, di nakatagdon by our friends, by our loved ones. Ikaupat mo ang death and dying. Problema. Kalima, timing. Problema kung masibo ang atong timing sa Dios. Ikaunom, promises versus integrity. Ug ang ikapito, old sin nature and fragmentation or trends. Mao ni ang atong tuki sa taon na. Now, by the way, talking gihapon about the subject of rejection. Okay? Na ay punto sa doktrina nga kung dadon diyan mo. When we are the subject of rejection, kita ay rejectee or rejector? Rejectee. Kita may subject of rejection. Rejectee ta. We should thank God for being rejected. Nakadungog ka? Kinahanglan magpasalamat ta sa Dios nga gisalikway ta tungod kay sa diha nga kita kanang salikway kana it could be a reminder to us to use the God emphasis doctrine, not the man emphasis doctrine. Kay duha mo ko niya kasi God emphasis nga paagi o kahimtang o man emphasis. Papilion niya punta. So it's a matter of choice. Ayaw na nakalimting prinsipyo ha. I hope ning sink in na yun na sa imong panumduman, imong kalag. So laing pagkasulti, kinahanglan ta mo pasalamat sa Dios every time nga kita magaatubang og suliran o kanang pagsulay. Dili tungod sa mga problema. But we thank God for the Bible doctrine nga naa na sa atong kalag because that is what we can use. Mao man itong maggamit sa atong pag-atubang, pagpakigharong sa mga suliran or trials sa kinabuhi. Kasabot ka? So ang pangutana mo, is God's Word now real? Nako. Pagutan na imong kaugalingon. Is God's Word, ang pulong sa Dios, buhi, tinuon na bagyod? Alang ka nako. Tungod kay if this is not, this is now true. Okay? Kung kini tinuod na gyud sa imong kinabuhi, makaingon ka na nga ang Dios buhi, tinuod gayud siya kanako. Mao na. Makaingon na gyud kaniya na. Salmo 27:10 unsa gisulti? Though my loved ones reject me, the Lord will never reject me. Barugi na kanang pulong sa Dios na. Iya nang kanang doktrinang gitudlo nga nato. Akong balikon, bisan tuod ang akong mga hinigugma musalikway kanako, ang Ginoo dili gyud siya musalikway nako. Na sabtag na pagayo. Let us remember always kadtong napulo ka mga kasulbaran sa napulo ka paagi sa pagsulban sa mga suliran nga gisangkap sa Dios kanato. And every time we face rejection in life, kung matubang kitang pagsalikway, di natatagdon, gamit na yun. Use the pertinent Bible doctrine kay putting this rejection in the hands of God. Imo na nang gibutang na sa mga kamot sa Dios. Imong gitunol ngadto sa Dios. Imong ingnon ang Dios. Ginoo, di man ni nako masulbad. O magkoy
igo nga kanang kusog sa pagsulbad nini. Panang Diyos mo hingan nimo, ako magkangitagaan. Imo bang gigamit? You see? So mo ka nang bot pasabot nga you are putting these rejections in the hands of God. Pinagis paggamit sa iyang mga pulong nga nana diha sa imong kalag. Mo ka nang pagi how to be a winner believer. Kasabot ka. Kaya the forward line of troops, kanang flat line of troops, come forward to face the problems. Pinagis paggamit niya ng napulo ka mga paagis pagsulbad sa mga suliran. Nagisangkap sa Diyos kanato. So, God uses rejection so He can surprise us, meaning pakuratan ta niya. Namo na, paagi na sa Diyos, ha? Pakuratan ta. At that moment, mutanaw siya kanato. Iya gitang sudungon if we are going to use His 10 problem-solving devices. Na? Iya gitang obserbahan. Mugamit, bakaning akong anak. Na mo na. Niining kayo na. You will either fail or be victorious sa imong espirituanong kinabuhi. Basta? Kaya binimo, sa diha nga kita magpasalamat sa Diyos for any suffering in life, we are not actually thanking God for the suffering, kundili sa iyang mga saad, ang iyang mga pulong nga iyang kanang sangkap kanato aron mo kanay atong gamiton sa pagpakigarong how to handle any suffering in life. Use the pertinent doctrinal rationale every time muatubang ka og pag-antos sa kinabuhi. Remember our goal. Hinumdumi ang atong tumong as believers. Mao ang atong pagkabot sa area of spiritual adulthood. Ang stage of spiritual maturity. Nga mao ka na ang stage of capacity for life. Capacity for blessings, capacity for love. Ephesians 3:11. God has provided us all the provisions in the heavenly places while we are here in this world. So, evaluate yourself. Himo og pagtasal. Kana mo na Bisaya sa evaluate. Evaluate yourself kung ang pulong sa Dios nga imong gigamit karon ipinusis doctrine magyod. Gimetabulize man gigaling bagyo na. Na-metabolize man na si Espiritu Santo. Dili ang gnosis doctrine. Kaya academic, lagi ang gnosis doctrine. Sabot ka? Now, what do you call a person who is easily hurt? Dali rang mahiubos. So, imong tawag din sa Bisaya, di ba? Pikon. Ang uban matawag ini og sibuyason. Makatawa malago unsa man ni sibuyason. Mga karaan niya po ng mga Bisaya. Now, kung ikaw is a likway, when you are rejected, when you react ka, magsinta ka, bantay. Bantay, the 8 stages of reversionism. Bantay. Nga di ka mahuog niya na. Now, okay? So, di man nina. Ugbahin ining gitawag og timing. Timing is also a problem in life. Basta? Suliran na ba? Timing nga, oy. Sabi na, Binisaya ba na? Timing nga, gyud kayo. No, ato man lang nagi sa gulag in English, Binisaya. No, tuman nga ang timing sa Dios hingpit, perfect. Okay? By the way, when it comes to problems in life, the solutions to these problems are based, gibasihan kini
sa kahimtang sa imong mental attitude. Alang sa magtotoo, ang Dios sangkap kaniya sa iyang 10 problem-solving devices nga iyang magamit sa pag-atubang sa mga problema sa kinabuhi. Hinumdumig kan mo na, all of life is problem-solving. Right? All of life. A spiritual believer is a problem solver. Ang spiritual. Apan ang carnal believer is a problem manufacturer. Kita ni mong diferensya? Ang spiritual believer, problem solver. Ang carnal believer, problem manufacturer in life. Now, when it comes to the problem of rejection, balik na umputan ini, when you are being rejected, you should readily evaluate yourself. Unsa may kahimtang nako sa akong espirituanong kinabuhi. So, do not react. Instead, respond to the rejection. Pinagis paggamit nimo sa metabolized Bible doctrine. Okay? Dinita kutob usa karon. Ito'y padayon ni ugma. Daghan pa kitang mga doktrinang pagatukion. Dinilag ta kutob magampo ta amhana mo nga Dios. Pasalamat kami kanimo sa imong pag-uban kanamo ning adlaw, sa among pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat o Diyos ning among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma dinhi o kami makapadayon sa among spiritual momentum. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.